may nakakita na ko nimo. Gawas diha, gawas. Lagot yun. Kiha, sige, susunod. Saan di gusto nimo? Ibaw na kung sa gusto na ikaw ang kung gusto. Nah, kapila man ti kagiingnan nga. Wala gi ko na kauyon na imong postura. Unsa naman taong ka? Saan may nga ikaw may kitudlo sa akong kasing-kasing? Wala may lain pangitani kundi ikaw ra. Unsa ra ko kauyon? Dili ko makatugog, di ko kakita nimo. Si di ka tug. Si tutunin mo na ako nagdaan na imong balay kaya ka katugog ako. Sa taong ka. Kapila na kagiingnan nga di ko gusto og laki nga sama nimo. Ya, dako mo kay ko gusto nimo, imo ni kuan. Dili naman ni mausab. Problema na nanay mo basta ang ako ang ihangyo nimo. Ayaw sige susunod ako kay mura kag kawatan diha. Wala jud kay chance mo daya. Sao na kog pamagi. Di pag-ingon nimo sugtong gyapon. Kapila naman ti kagiingnan nga di lagi ko ganahan og lalaki nga sama nimo. Di wa ko'y gusto nimo. Unsa man ka? Unsa ba gusto nimo sa usa ka lalaki? Nanaman ako tanan. Ano ang itap magaglayng lalaki nga nanaman ko? Unsa may babe, example ko no nga nana nimo tanan. Bisa kun sa imong ipangayon ko akong buhaton. Ang gusto Bisa nako. kimi ka dili pa ka magpa mu yata ko yuta dia buhaton ako. Pas ano di ka bisa gasa. Ang gusto mo gud nako sa usa ka lalaki, kay kanang ubihan, kanang maayo mo atiman og pamilya. Ingana ba? Di kasama nimo urog bastardong kay kag dagway oy ana na kadi ay. Wa jud yung chance mo day. Wa. Ita ni maibog ta ko sa babay. Sugsaon to iskarte. Wa gid chance. Ita sa ni nanay sa tayo. Siya sa tudlo sa kasing-kasing. Sus, pwede pala mangitag lain. Mangita na ko eh. Sus. Gaya po di sisi. Oy, pinindar di ko pinaabot niya ba. Nakampat na siguro niya akong kuan diri pambutang. Usak babae ang gitudlo sa akong kasing-kasing. Siya og siya ra gyud. Anong dyan yung kasing-kasing na ko pwede pa nilisan. Ako nang gilisan. Sa may angay na ubato na ni. Siya mo yung gitudlo niya akong kasing-kasing. Ay, sakto ay. Adto kung tatay pisot kay nato siya para gayuma sa mga babae. Salamat. Nakay. May kinakununa ko. Thank you. Ay. Uy, unsa may to lingkod. Unsa may? Ano ka nga muram kagi? Gihulmigas oy nga. Tugaw-tugaw man ka sa pagkatuog. Uy, unsa ka tuyo sa nimo? Nari ko ituyo na mo. Dahil kay nakulo sa kababae nga ako na yunon. Unya. Kukoy bagong say. Angay na kong buhato nga. Dili mo dyan ako. Mangita ko solusyon natin nga makuha ng bayana. Ikaw Kay siya ra mo masagod. yung kitudlo ni akong kasing-kasing. Maogan ni, ikaw masagod. Rasa masakay ka. Ang kanang babae, need yun na nimo mga effort. Pakiton sa nimo sa imuhang mga lihok para ma-develop siya nimo. Ditso mo sa kag-diskarte. Ikaw minusa sa gyud nimo. Kato mo kasi si Janine imong gikaibgan. Si Janine. Klaro ka na sa kung bulang kristal rin. Nakilhan ako ganina nga nagsikag na ibid-ibid ni Janine, pero gibiyaan ka niya. Sus, naun sabi tao ka. Ano sa'yo problema rin mo? Ano sa'yo gusto niyo itabo? Gusto na ko nga maako siya. Ugun sa irig mata niya. Gusto na ko nga ako ra yang makita sa iyong mga mata. Siya ako ra yang tanawon. Sayo. Dili siya mutan og lang lalaki. So, sayon ra kayo na imong problema, Dodong. Sayon ra yung kayo na. Ang tambal sa babae, nga bisag unsaon ni mo diskarte, nga di yung musugot, ato nang lumayon. Doon na mo ko'y gipanggama ring mga lana sa lumay. Yes! Sir, katay na pa ka din nabilin. Ana ay daghan kay kasagaran sa mga customer ako dire. Kana yung parehan mo problema nga wa jud sila wa kasuway og hinigugma. Napa ko rin nabilin re. Dili gyud ako siya makalibtan. Siya ra yung gitudlo ni akong kasing-kasing tay. Matay ko gumawa siya. Gusto jud ko nga mapangitan og paagi nga maako siya. Kini mao ni siya solusyon. Yes. Kita kani? Unsaon na siya tay? Gamit. Kini siya usa ni siya kalana. So gamay naman siya nakakuha naman ni kay tungod lagi daghan kay nangayan ako ani. Ako na ihurot og hatag nimo. Ang style ra nimo ani. Imo rin siyang ablihan. Ikaw man tay. Imo ni kuha ng lana, anaon nimo lana. Imo rin siyang ipahid sa panty sa imo naibgan. Imo jud siyang panidan ba? Maghago jud kag paniid kung kanus-a siya maghayhay siyang panty. Ha? Kinahanglan nga di jud ka makitaan. Kay kung makitaan ka sa babae, masuhong mo na. Kinahanglan imong panidan nga inighayhay na sa panty, iniglakaw niya, imo day pahiran sa lana ang panty. Nga, epektibo ka na tay. Epektibo kay ni 101% effective. There is very effective. Yeah?
So, inig kuha nimo ni, inig pahid nimo sa panty ani. Sa dili pa nimo pahiran, mag-orasyon ka. Sayon ra kay orasyon imong litukon. Kasi mga pulong na itong angay itong Osara ka orasyon, osara ka orasyon. Orasyon bitin-bitin, kumot sotoy, kutsutin. Ora, ikaw ko no. Orasyon, kut. Orasyon bitin-bitin, kumot sotoy, kutsutin. Orasyon, bitin-bitin, kumot sa tutoy, kumututin. Kuutsutin. Oh, Orasyon kutsutin. bitin-bitin, kumot sa tutoy, kuutsutin ikaw. Orasyon, bitin-bitin, kumot sa tutoy, kumututin. Kumot sa tutoy, kuutsutin. Sa imong makikita itay. Ay, pag sige reklamo, gusto mo ka makauyab. Oh, gusto niya ako Oh, yeah. Orasyon bitin-bitin, kumot sa tutoy, kuutsutin ikaw. Orasyon, bitin-bitin, kumot sa tutoy. Kumot lagi. Ay, orasyon, bitin-bitin, kumot sa tutoy, hikap sa utin. Oh, kana. Oh, imo na ni. Ha? Nya, kana sigurado mong gito, sigurado jugo nga maangko na nimo ang babae nga imong gikaibgan. Siya yun akong pangandoy tayo nga. Magkaubod sa akong kinabuhi. Lagi way problema pagdali nga to kay basin. Kinala na imong panitan ini hayas pante. Sige, sige. May maligo to tayo. Ah, sus, haguay ka na nga to. Kinalan mag-effort ka para imangko nimo siya na unsam daw ka. Sige na. Sige tayo, salamat kita. Oh, sige. Ligo. Mao na kadao tanay mga laki ba, mga bulayo kay parting diskarte. Ari punta na ko. Nahurot-hurot na akong lana dire. Sila nakoyab na ako wala gyapon wala ko lana. Paita. Abot ng si Sisi. Oy, dali na Sisi. Uy, sisi! Ninar kay ko diri Sisi. Uy, tayo sa sisi. Tapos kung Sisi, napakto. Hinahinay na gud sisi kay Bobby kaning punuan sa mangga nga daghan kayo sanga-sanga niya. Hapay ato ba? Naunsa man na imong itsura sisi? Uy, nga human naman tang kalag-kalag nagkamuritsing man ka. Nakuwangan ko sa kalagkalag Sisi. Oy, kuwalay ko karampat. ba? Nakuha nga day ka niya. Sapay ato ba? Naligo ka sisi? Naligo man. Mura lagi kag way ligo imat kay kagitsura sisi. Hay kamayog kaligo sa dito daan niya. Make-upan di ka og tarong kay para sa daghan kag laki nga madani oy. Unsam taw ka malaki biata. Hindi kayo kung kuwan Sisi. Now Sisi. Oh, dili man ingon tantong bati jud sisi pero mas maayo jud sisi nga magpagwapa ka kay babe ka sa mga laki nga himilian di kay nang ubang mga laki ha. Nya usa pa sa nadugay ko sisi kay balo ba katong lalaki. Ilis na kuwan ni. Oy. Ayun pag ilis sakto ra na imong kuan kaligo lang. Ligo ra jud kuwang nimo. Maligo ko Sisi. Oh, ato ta sa amo ah. Kay nadugay ko kay naam gilalaki nga nagsiksusunod ako to laki nga naibog na ko ba nya. Amo kay gusto niya. Uy, unsan taong ka biya? Dutan na. Uy, laki ba magsunod-sunod. Sana ulti Mao gani Sisi ba? ingon ko nimo nga pagwapa og tarong para na sa magsusunod nimo nya tana. Pag ilis sa dito og pante kanang orange nga pante. Uris-uris Kay mo na ganahan sa mga laki. Bitaw no. Few minutes later. Sama ni si Sisi, dakuam niyang pante. Gamay man ta kay siyang mga pagkabayot ba. Ano unsam niyang pante? Hala na ako ni hay diri. Kay para sad mauga ba. Dalang kadiya ti ha. Yey, try. Yay. Ako na pahiran. Yan ay. Orasyon, bitin-bitin. Kumot sa tutoy, hikap sa utin. Pitibo kayo sa utin. Tatay, bisot. Nagilod. Ako na. Orasyon, bitin-bitin. Kumot sa tutoy, hikap sa utin. Ano na mo? Ikaw ba? Pangitao na ko ni Bayana. Thank you. Nana baka tong ligo si Sisi nahihay nung to nako yung pante. Adara-dara. Sisi. Nya man nakaligo. Kumanda kog ligo Oh, kana mo nindot fresh na ba? Kay ang mga laki ba kay babi ka nga ganahan og mga fresh nga mga babae. Laki? Mm. Laki Sisi. Ako ito Sisi. Ha? Laki. Diyan lang ka ha. Taysa na. Kaya kita magduha nagsabot nga man laki. Sama ni siya oy. Yes! Sumpad na ako problema. Salamat, Tatay Pisot! Magigdahigdar ako din kay pag-isulti ni Tatay Pisot. Once nga ma, ispiring ko na ito nga mapahid sa lana, sa panty. Magpangitan ato ng babay. Salamat ma, ako ni babay. Higdahigdar ako din kay pangita. Ako din, mga rin itong babay. Di na ako mangita, siya na mangita. Yes! Higdahigdar ako din
moments later. Racun laki niya akong ipangita. Kisun ng kadong. Lawan ti kadong. Hala ka matso. Dong. Matsuhan mo dong. Uy. Patilawa tani mo kamansi dong. No. Patilawa tani mo kamansi dong.